Kapin 1,600 ka magbanay ang apektado. Human nalunupan ang ana sa 300 ka mga balay sa tulo ka barangay sa Zamboanga City atol sa kusog nga ulan kagahapon. Ani ang report. Sa video nga kuha sa usa ka personahe sa Barangay Council sa Curuan, Zamboanga City, makita ang paglapaw sa tubig baha sa suba sa maong barangay nga mipadulong na sa pipila ka kabalayan. Nahumulsab sa baha ang usa ka simbahan. Nakuhaan sab og video sa usa ka residente sa Barangay Bungyaw ang tubig sa suba ubos sa tulay nga nagkaanam og dako hangtod nga mipadulong kini sa ilang balay. Wala sab makalikay ang pipila ka kabalayan nga ana-adaptin sa suba sa Barangay Manikaan human milapaw ang tubig sa suba. When I went, look at the back, the water was already approaching towards the house. So later on, it overflowed the fence. My father's house was underwater. 3 steps of our stair was underwater. Sa inisyal nga tala sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office, gibana-bana ang anaa sa kapin 1,600 ka magbanay ang naapektuhan dihang miabot sa 300 ka kabalayan ang gibaha nga gikan sa tulo ka mga barangay nga mao ang Curuan, Bungyaw ug Manikaan. Gumikan kuno kini sa kusog nga ulan sa bukirong bahin sa syudad nga matud pa sa pag-asa epekto sa hanging habagat. Malaki talaga ang tubig, no? Galing sa taas, heavy rainfall sa bukid. So, naturally, yung lying areas will be inundated. Hinuon mihubas ang tubig baha human ang halos 3 ka oras. Namalik rasab ang mga apektadong residente sa ilang kabalayan. Wala say natalang samdan sa insidente. Pero yung problem that we face, that's why we will be requesting the OCNR and the DCNR to check whether there is denudation plan. Nagpahigayon na sab og damage assessment ang Office of the City Agriculturist kalabot sa mga nangdaot nga mga pananom sa mga lugar nga nabahaan. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.